nga na imong bana Charmina. O gitarong pa na ni Mogdala. Dili na makutaw ng utok ana. Tanawa, naunsa na nakaron? Ikaw kanin ba? Ayaw pa kapilapil ako! Basi pag-uban na mo dito! Ay bastos ka kaklase yung pagkada ka! Wala ka respeto sa kuwak! Pre, hapit na tayo maabot sa inyong balay, pre. Kaawa ko ni abuhan nila eh. Labs, palero kong galado sa kaldero. Oh, Labs, ka-sweet jud ani kong bagong bana ay duwa jud ko nagmahay. Dara, Labs, oh. Labs, kanang, kung si gusto niyo mga luto, kanang dobo o sinabaw? Ikaw. Maon inyong balay, pre, oh. Tara, pre, atong ayun, pre. Ayo. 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 Aw, mau magkano yung gusto? Ayo. May tao? Gawsa sa tukaw, kaya na po ko'y buhaton. Sige, kaya na pa magkay trabahoon. Asa man eh? Hi, pre. Buknoy! Pre, nga nung giuli man nila si Buknoy? Ha? O si Buknoy? Na, niuli mo kinakusgang bana dre, tubangan na dire. Sir, naik ka nung nagamay, sir. Gutom na mo kay sir. Unsay sir? Wala ka kaila sa kwa Buknoy? Buknoy, anong nana mo po ka din niya? Ma'am, naik ka nung nagamay, ma'am. Gutom na mo kayo. Pre, maon yung asawa. Kasi asawa, pre. Nadugay naman ko lang asawa, pre. Gasalikoy naman ko nila. Aw, tama man na imo ha. Wala man dyan kay asawa. Di po kumaangkon nga bana tika. Ayaw, pag inana Charmina, imo ba niya yung bana? Unsay bana? Sinunyok raman akong bana na unsa day ka. Tanawar ko yung bana, oh. Naabnisya na mga di ka malos yung bana. Wa ko'y labot nga maamnisya na siya. Wa dyan ko'y pakialam Berto. Sir, ma'am, kanon lang girong gipangayo. Kay gutom na dyan kaayo. Sige, Charmina. At imana na yung bana, kay mulakaw pa ko. Pre, asa ka, pre? Pre, diha asa ka, kay balikon na ka. Ikaw Buknoy, basi natuhog kag makasulod ka diri dili gyud. Sakto gyud Labs, kuwatong banik kay diri na patuluga sa gawas. Gahi kay kagulo ha. Gahi kay kagulo ha. Dili ka sa gawas. Sir, ma'am, unsa din nahimo na ko sa inyo nga nang labay lagi mo. Mao ni angay nimo kay naguli-uli pa man ka. Kita ka na banig, diha ka matuga, bantay mo sulod ka. Tama gyud ni gibuhat Labs. Sige, sir, ma'am. Ano manis Buknoy nga na mas gawas balay? Buknoy! Sir, may buntag, sir. Akay kanon, sir. Gamay lang, sir. Usay kanon! Usay sir! Wala ka kaila sa kuha! Yato ramon ko diri sa tao, sir. Nawa ko kay lato. Ambot kinsa to. Ayaw gugog kaya ay da Buknoy! Ngano magsige na makaksir-sir sa kuha? Wala ka kaila sa kuha, ugangan mo ko nimo! Sir, pasig na kay gamay kanon dia, sir. Pakan ako, sir. Bay, gutom na dyan kayo. Isa ka simana na kani ko nawala aning balay. Daghan ang hitabo aning balay na unsa day mo? Sir, wala man ko naman sa mo, sir. Suko lagi ka, sir. Buknoy, wala ko magbinuang ba? Unsa ka namin siya ka o nagbinuang na ka? Charmina! Ay pa, nauli na day ka? Unsa man ang istorya ha, Charmina? Nga si Dunyo ka na masasulog, nga si Buknoy nas gawas. Kol, kanang ingali mo kuning nahitabo kol. Mao di ay. Tungod sa imong gibuhat, nawad-an nagtarong pangisip na imong bana. Wala ka ni kaila sa kuha, nagsira sa kuha. Ha, maayo ra pud na niya. Kay perting tapulana, kisa may asawa ka na mapundo ana. Unsa ka nga klase pagkaasawa, Charmina? Unsa tapulan? Mudong ta ba mo pila ka tuig og tapulan pa na imong bana? Ngano ka ni mo anak? Ayaw ra gud pakapilapil pa. Wala lang kakabalo. Kana si Buknoy nagpakawaw na dito, nalimos. Og tarong na nga laki, nang-apply na. Dili na may ana imong bana, Charmina. O gitarong pa na ni Mogdala, dili na makutaw ng utok ana. Tanawa, naunsa na nakaron? Ikaw kanin ba? Ayaw pakapilapil ako. Basi pag-uban na mo dito. Ay bastos ka nga klase pagkada ka. Wala ka respeto sa kuha. Okay nga no, sagbahan na po kunin mo. In your terms. O ikaw Dunyo, ano nagtanga pa man ka? Unsa may gipundo naman ang balay? Kol, mulakaw na lang ko kol. May pa! Lakaw na lang ka, basig mahinay ka pa ka. Pero ay na ko makita, bumalik pa kaning balay ha. Banta lang yun, makita na ko ng nang mo. Wala, ano, nag-away man to sila. Basig tungod to sa kuwag. Kaya nangayo ko kanon.